Oh! Ripaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima ng Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga sasa. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagpalayo na yun ang duha ka sinugo ni Roger. Samtang si Teresa nangurog ka nagtanaw sa bahay nilang Alan nga nagkanam og kaugdaw. Mihatag og statement ang bagong hippie sa pulis nga si Leo. Lakip siya na ibong usab nga way nakitang lawas sa tao nga nabungkag og napaig. Yan ang pagkaugma na pungutasab si Roger nga nasayon pinagi sa buntagong balita ni Teresa nga way patayng lawas nga nakita sa naugdang bahay nilang Alan. Apan nakalitan siya dihang kalit miabot si Flor o gipusil si Roger. Napugan si Flor o gidasa yung kwarto. Gitawag ni Roger ang duha niya kasinugo og unya milakaw nga white tingog-tingog. Dito sa usa ka bingaw og sekreto kayong dapit, miabot si Emil nga nagdaog dakong kahon. Alan. Sudahin, Jamie. Niya sa sudaning dakong taon ang inampingan o personal nga mga armas si mong ama na Alan. Palihog, abli, Jamie. Gusto kong tanaw. Giayo kinigputos sa imong amahan. Niya pa'y mga yuta aning luna nga giputos sa kahon kay kilubong kini sa yuta. Giputos pa yun kining mga armas ug mga bala ug baga nga panapton. Niya mga inampingan o personal nga mga armas sa mong amahan, Alan. Ibusa ka ni Emil. Kinahalang nga kita rin duha ang may bawa ni. Bisan si Teresa, kinahalang nga dili may bawa bahin ang mga armasa.
Alan. Niaday ang napalit akong newspaper. Ikaw ang nag-una sa tanang local newspaper. Murag nabuhi ug namatay pag-usab si Amado. Kay lakip siya papil sa balita. Si Amado ug ikaw mo igistoryahan sa mga tao nga kumalabyan ug ikatupad. Dong, kasultihan na ba ko nimo si tanan? Nagaluto na ko sa itong pamahaw, Tio Emil. Pamahaw na ta. Taguan na ako kining armas. Ang nagtanaw nga way laing tao nga may kawas o may biya sa bayan ng alang gawas si Teresa o sa iyang kameraman. Gawas sila, wala nagkulain. Leo, Hilom og tago nga nagagawa si Alan. Ingon man ang iyang uyuan. Murag naibaw si Alan nga may laing musunod nga hitabo. imposible. Aw, imposible yun. Sama kay imposible nga ginakraka na siya ni Aljon. Misukarap uban siyang motor. Pero nganong nawa magkalit si Alan og luwas. Igo lang na pangos. Imposible lagi, pero luwas na sab si Alan. Gipersonal mo nagmayo ang imong ikso para nako usa ka lugas abugra si Alan. Basin malimtan mo na ang minilyon mong mga negosyo. Nagtapon-tapon ang imong mga mata nila ni Aljon ug patik. Nasuko kaning duha ko katawo nga wa mo lampos sa mga isugo kaduha kay gayon. Kung sa kadako ang imong pagsalig ning duha, mausab ang akong pagsalig. Ikay nagrekomendara ning duha diri nako. Gikan nimo kaning duhang katawo, busaway katarungan nganong masuko ko nila nga nasipyat sila sa duha kay gayon. Pipugos og gawas si Flor gikan sa ospital kay nahibaw-an niya ang nahitabo ni Alan. Ug ako gyud mao iyang gidudahan. Kung apay samad ang duha ka pulso ni Flor, dili gyud masipyat ang usak ka magasin nga iyang gipabututo mong nako, Leo. Hingi ko ka na si Flor sultihan ka. Pero nasipyat siya tungod sa abis sa duha ni kapulso. Hingunani naman gyud ko. Pero bisang saon dili gyud ako mabuhat nga kabaring kong igsuon nga mas Flor kung patyon. Pahuayo na si Alan, muna kong tambag. Masay buot mo ipasabot. Pasagdi na ko na may mangitag bagay. Okay na ba ni mo, Jer? Pagsukarap na ko uba sa motor, wa ko kawagtangi o paglaom nga maluwas na ako nga kong kagalingon. Miligid din ko padung sa kanal. Nabati na sa nako ang mga buto-buto. May nanawag sa cellphone sa nagambos nako. Taon-taon na duha na sila kabuok. Klaro kay nako. Ako yung nadungog ang tingog sa miambos nako nga militok og busing. Pag-abot na mo ni Teresa, wa madugay miabot sab sila si Roger. Mitingog ang usa ka kuyog ni Roger. Mitawag ni Roger og busing. Ang paglitok niya og busing sama gyud sa paglitok sa nag-ambos nako. Alan. Sawa pa may tabo ang ambos niyo, Emil. Naigo sa suka sa motor ang nag-ambos nako. Kaya nagatang naday siya nako sa tungasdan. Naklaro ka gid ang yung dagway sa dayon niyang paarak nako. Naklaro ka gid, Emil. Ang kuyog ni Roger mo'y nag-ambos nako. Ang kilitok niyang busing. Diyos ko. Si
Si Roger, mo'y nagsuko nga ambusan ka. Dili nyo ko matuo. Mapanagtuo ko nga pagbuot ni sa langit. Pagbuot ni sa langit nga wag ko nila mapatay sa ambus aron tumban ko na ang dahan sa bahin sa kamatayon ni Papa Amado. Pagbuot sa langit nga wag ko nila mapatay aron masubay na ang dahan ug mahibaw-an ang hinungdan sa kamatayon sa kong amahan. Apan, nganong buot ka mang ipapatay ni Roger? Ako sa gusto ni Teresa. Diyos ko. Gisakitan siya nga nagkasabot namin si Teresa. Gusto niyang gamawa ako aron maangkod yun niya si Teresa. Unsay gusto mong may tabo karunalan? Alan, dili ko gusto nga may bawa si Teresa aning tanan. Pero tawagon ko siya. Ingon ani ang gusto kong may tabo. Dili na kin makontak si Alan. Oh, kinsa kin ang numero? Hello? Hello? Teresa, Nay Emil? makikita ni mo si Alan. Ginoo ko! Asa ko man siya makita, Nay Emil? Asa na ko makita si Alan? Ni anak ko. Pero, wa pa man mo abot si Noy Emil. Oh, Tess, Noy Emil! Noy Emil! larga palihog dong. Noy Emil! Teresa, nakasabot mi si magibati. Panangay gihapon tang magpasalamat sa Diyos. Luwas mi si Alan. Hilom na. Magkakita mo karon wa. Hilom na. Musuod ko. Di ka naman bitaw sa sod? Kauban ako yung makuha. Naaday ka mang laki ka? Badbari na ko di ako magbukto ng kamot, be? Badbari ko sa mga gapos kay Patyon ti ka, Jen! Badbari ko sa gapos! Sorry. Sorry kayo, sorry. Gi-injeksyonan ka man gani-gani. Grabe kayo imong kawayod. Ora gyud kung gusto nga dili magubot ang atong pamilya. Dili magubot ang atong pamilya ba? Ako'y nagbuot, injeksyonan ka para katuog aron maghapos ang imong mga bukton o kamot aron dili magdugo ang kinaslas mong pulso. Aron dili magdugo ang kinaslas mong pulso. Imong pulso. Imong pangipaabusan ng tao nga mahal ko kaayo, Jen. Wa ka pa matagbaw, animal kang panuwaya kang demonyoha ka! Imo pagigibungkang kang ilang bay! Nalimot ko sa kalibutan, maong hinaya ko. Ni ako aron mga ipasaylo ni mo. Gikan kini sa kong kasing-kasing. Ha? Tungod sa nag-awas-awas kong gugma ni Teresa maong naingon ko ni Ato. Pero ipanumpa na ko ni mo. Dili na yung katumuusap pa. Pasilo ako, Flor. Kiangkon ko ang dako ko kayo sa'yo. Pasilo ako sa nabuhat kong sa diyan ni mo. Pero murang nagpasabot nga may swerte ka. Hilam! Kay buhi pa man gihapon siya. Napasabot nga gibuhi pa siya. Bisan si Kidong Higay nga patyon siya aron maim. Giduwaan ko ni mo, Jer.
Giduwaan ko ni magbalik ko o pinobre kaing paagi. Ibukuan kayo na ko, Jer. Nagtuo kayo niya, dili to kasuplan. Bisang gamay, dili ti Ay, kasuplan. parehos tang isog kayo, Flor. Pero kung sa may mga matay, kung padayon kang maglagot ako, kung dili ikaw, ako ang mamatay. Ay, siguro na ako, nga ikay mamatay. Ang siguro nga kitang duha ang alkansi, Flor. Kung ipadayon mo, ang kalagot na rin ako. Kalimtan na to, Flor. Nangayaw na ko ni magpasaylo. Pasaylo ako. Sugda na to ang laing mga paagi nga matuman na to sa hustong pamagi ang pag-angkong sa mga tao nga nabuangan nining atong kasing-kasing. Tungod lang unyaan nilang Alan o Teresa, maliwag gantos dili na hustong daga ng atong pamilya nga nagbalor og binilyon-bilyon karong pila ka adlaw. Unahon na to itong pamilya, Flor. Sekundarya na sa Alan Teresa. Pero gianugdan yun ko nga bisan usa ka bala sa usa ka magasin sa akong armas. Wag yun makaigo ni mo, Jer. Okay, rasab kung naigo pa ko, ay lubong ko. Ako masansa. Yan, may doon tagbalik. Ay ba ako naghagag tao, Jer? Pero usman pagani ni mo hilabot si Alan. Maggubat kita. Na ako ikaw galing yung mga NPA, Jer. Kadaghanan nila mga deserters sa military. May nang mahibaw kang daan na ron dili ka magmahay. Lagi. Luhod ko ni mo. Ampun na lagi ko ni mo. Ina na ba? Hilam na ba diya pa 6 to, oy? Bebe, badbari na po ninyo, Be, kaya manigarilyo ko. Sige, barbari na speaker. Sige, barbari sa mga ko. Sige, barbari na. Okay na. Tantang na. Flor! Granada na, Flor! Flor, ha? Granada, bitaw. Niya ni permit sa ilawom sa kuuhan, Jer. Ibdon ko ning pin, ha? Flor! Unsa man? Day! Ayaw! Unsa man? Gusto mo mabungkag tang to? Ayaw! Hindi ko gusto mamatay, Flor. Ayaw, Flor. Ayaw, Flor. Luhod ban lagi mo na ako? Ayaw. Mausad ka pa gani, Jer. Ipansa ko gining Granada sa imong baba. Di na lagi. Pasalo ako. Mga langit. Yes. Igo lang muna kabaya asbay. Bihilom sa midag biya. Dili palayo ang among nadaganan ng Tio Emil. Nagsunod-sunod ang dakong buto. Mikilab ang matag buto. Miulbo ang bay. Gusto yun ang akong pangagpas na may musunod na hitabo. Tinuod ka di ay nga may mapatay ni mo, Alan. Unsay atong buhaton. Mamatay na ko sa kahagnog. Mausan na akong gibati, Tis. Itong yan na to kinis kapulisan. Makiksulti ta sa hipis kapulisan. Alan. Chip, yan na sila. Among gitari din mo. Shadow, Turing. Bawal mo doon. Chip. Abi na mo pahuway o nami kay wa pa may duha ka buwan nga imo ming gipiyansahan. Nakaisugo na mo, sir. Na. Importante kayo mundo ha. Jeffrey, Hayan mo ka, Jer. di may istorya sa Papa Sixto. Sulban ng problema ni mo, Jer.
Nga naman. Mihagba na ang duha ka buok. Mauni atong ipato nga maoy buot mo patay ni Alan. Unsa man ay plano nga nahunaon sa hippie aron katong iyang gipatay mao ipatuo nga mo'y buot mo patay ni Alan. Mga higala, nunti lang kanunay ang uban pang mga sumpay nini nga tong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Altin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.